Nahuman na ang istruktura sa 3.77 kilometers nga Panguil Bay Bridge nga may balor og 4.859 billion. Apan ang mga sagwa sa tulay ug sementong dalan sa isig katumoy niini gikinahanglan pa nga paugahon ug paninduton tungod kay usa kini ka landmark nga proyekto sa katawhan dili lang sa Misamis Occidental apan sa katawhan usab sa Lanao del Norte ug sa mga motorista gikan sa Zamboanga Peninsula. Tungod niini ginagmay nga tiwasunon, nagpagawas og pahibalo si Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal nga naghangyo sa mga motorista nga dili usa moagi sa naisgutang tulay. There is a request of the contractor and that of the consultant also that as of the moment they are still doing the punch list work, the contractor. And while they are doing the final completion of the work, including the punch list, so it is not yet safe to use the bridge because of the lots of obstructions. Ang Panguil Bay Bridge nahimutang tunga sa Tangub City sa Misamis Occidental ug sa Tubod, Lanao del Norte. Ang pagbawal sa mga motorista sa paggamit sa Panguil Bay Bridge karong mga panahona dili lang aron matiwas ang ginagmay nga kulang apan gipasabot sa gobernador. Everyone's safety and para naman din hindi masyado pang madisturbo ang contractor na hindi na naman sila madili. Mala sabihin na hindi natapos yun because na yan marami nang dumadaan. Finishing touches yung approach road and tapos yung asphalt overlay, no, yung sa surface ng bridge from the concrete ginagawang asfalto. And then, yung mga lighting fixtures, yan, electrical materials. Ang pundo sa Panguil Bay Bridge, gikan sa Korean Economic Development Cooperation Agreement ug sa nasod Pilipinas. Ang kontraktor mao ang Namkwang Engineering and Construction Corporation ug Yushin Engineering Corporation nga taga South Korea ug ubos kini sa joint venture sa Kokdong Engineering Construction Company ug Yongho Engineering and Architects. Ang gastos nga wala masulod sa kasabutan sa Pilipinas ug sa Korean Bank gigastuhan sa gobyerno sa Pilipinas. Ang kanhi biyahe nga 3 hangtod 4 oras gikan sa Tubod, Lanao del Norte paingon sa Tangub, Misamis Occidental mahimo na lang 10 minutos kung mahumana ang tulay. Gilauman nga sa Setyembre o sa sunod bulan maagian na og inagurahan ang tulay ug pwede nang magamit sa mga motorista. Ang Panguil Bay Bridge dili lang usa ka tulay alang sa mga motorista. Usa-usab kini ka tulay nga mamahimong dalan alang sa kalambuan, ekonomiya, turismo ug magserbisyo sa katawhan sa tibok isla sa Mindanao. Edith Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!